Ay, ning kinabuhi agyod. Kadako na kong problema sa kong anak. Sigihan nag-atake siyang sakit. Gibiyaan pa ko sa kong bana kay perting uwagan. Wa na may mabaligya nga among yuta. Saka naman natin na kong anak ko. Saan ko na ganyan kong anak mo? Mas mayo siguro ano yun. Ako ni ibaligay sa slaughter. Ako ipamatada. Ako na kong problema ni bata ba? Ma! Ah! Ma! Oh, talapod! Yan! Talapod oh! Nak! Nak! Saan napog ka? Yan! Talapod ka! Ano mo tambal? Ano mo tambal? Saan mo ni? Pisti! Kinabuhian ba? Kinabuhian ka na kawa? Ano tak yung tambal? Dara! Dara! Ayaw ganas! Ay palabi! Oh! Sama ni pataan ni oy, grabe problema dihatag mo sa kuha ba? Tubig! Tubig na ba? Tubig, tubig! Mati sa ilalit! Mali! Mali! Naratol ko na! Sorry kayo na! Naratol ko! Hipot na! Nakot na! Oo, ganda mong gamong! Sige, sige! Hot na! Okay na ka? Okay na ka? Pisting kuya, wag na ako ihini tubig na mahatag si Muha. Na, uli na ka? Oh. Oh, ginoo. Diyan, diyan. Ako sa nibag. Diyan. Diyan. Okay na ka? Istating. Pag-practice na, no? Pag-practice ka na. Okay. Ngayon ang isip anak ko. Practice na dala. Istating ulo doon. Okay. Balik ka. Slaughter, pamatada tayo. Hasol kung bata ka. Ngayon ang isip anak ko. Kidney. Takwal, panas ang tuwalin ba? Hindi siya kanak ha? Ingat ko si Slaughter. Nakituyo. Pagkayang hayaan ng isang anak ko. Straight. Sulpat ang problema ko. Naaman iway gasto yung anong magpatambal mo ito. Naaman na iway problema. Nasolusyon na nagyod. Slaughter ang labas mo partang malabo bata ka. Maghasol-hasol pamantag patambali mo bidaw ay nag-practice ka. Ako si maulit. Laaya po. Laaya. Matos, agawis, nasli kalingawan dito. Kasi dagay kalingawan sila rin sa balay sa mga gagaw. Matos po dito. Dugaya po ni mga motora mga agi nga naggalita nga magsarado tong Slaughter. Alas 8 ra kutob to sa buntag ihaw dito. Kausan nagtaw ni. Kini. Nay motor. Dayon gini akong anak kong kalin. Wa nang si problema ni mo dong. Sulbad gid ni rong adlaw. Para. Pare, namasahiro ka? Unsa? Malas. Bungol magaling. Gusto mong tingog gamay. Namasahiro ba ka? Ha? Unsi ka ba oy? Agoy. Namasahiro ba ka? Una man koy Kay power cool kay yung kag superhero. dibong kong ka sa namasahiro ba ka ba kay magpahatod ko si Slaughter? Ah, mangguna dapitang la surte god. Slaughter ba nila swerte? Solop, Slaughter sa solop. Usa sulod oy. Naglibog na ko nimo ba? May problema pag sa anak ikaw, may ibaligya ta kapel Slaughter. Solop ba kay magbaligya ako sa akong anak? Magunsa man ta sa sulod? Magbuhat ag anak? Ikaw ko man. Bumula pa yung driver. Ay, naku! Ihatod na lang ko to bungol. Unsay ungol oy? Kalamin mo. Slaughter ba? Ihawan kay ipapil ta ka gol-gol dito ni kabot tato. Let's kay kamay pamatada ta ka. Mahalin ba ka kagwanga ka? Unsay la swerte? Ya gugol-gugol.
Pataka na mag-istorya ko lagi. Mula ka lang ko. Bahala ka. Hawa na. Mula ka lang ko. Bahala ka. Ka pala sa dito madagbaon sa kagwa na to. Pati malas mo. Pasti kang drivera ka. Chitong drivera to. Bungol pang animal gitawag pagkugkol. Hindi malas kini nga lawa ron. Problema lang ko niya. Pantigid mahalin na sa slaughter sa mga ipakaw na itong animal. Hindi na makita talaga kay lubog itong buhay. Ole na ko. Kawa. Shoutout ko ni Nili. Yung sayang kan, sayang mga sinakupan si Brenda Midge o si Tawit. O gusto mo na mga bratong limnon, mga grocery, adto lang mo sa Rubia Store. Located in Tanwala, Purok 3, Sulop, Davao del Sur. Salamat o please follow and share sa among page. Nya sa kwadra, Tanwala Squad. Padayon lang ta. So, dagdag shoutout. Shoutout sa'yo, GC Rotakyo Gamale. Idol, shoutout. Ninyo Labiaga. Shoutout sa'yo, Idol. Eljon Abila. Shoutout sa'yo, Idol. O, ikaw, siwasa. Si Mariel. Shout out ko Mariel Fortuna. Shout out ko ni Claudine. Shout out ko ni Jervin. Publito, pangalan. Jervin, Jervin Austral. O niya. Austral. Wala mo to. O ni Gia Umbaw. O, ikaw man, dagdag mo. Shoutout daw kay Edilson Bravo. Kay Arnold Corda. Was out sa ibay. Kay Ginalyn Daligdig. Shoutout sa iyo, madam. Ayaw din mo kalimot pag-follow sa mo ang page mga kapalaboy sa Facebook page na mo. Tapos amo ang YouTube channel nga Palaboy Bayan sige hapon ang iyang pangalan. Tapos sa TikTok Palaboy Bayan sige hapon unta dili mo muundang sa pagsuporta para magpadayon gihapon mi og hatag og kalingawan sa inyo ha. Unta nga maabot na mo ang amo ang gipangandoy nga followers. Sana suportahan nyo kami.